Operation Likay Baha kung pagpanglimpyo sa mga kanal, gilusad sa Cagayan de Oro City LGU. Ilabi na karong ting-ulan. Nagkadaiyang ahensya sa gobyerno, misalmot sa mong programa. Ano ang report? Adlang Huwebes, gilusad sa Cagayan de Oro City LGU, uban ang PNP, BFP, DPWH, Barangay Council ug ubang pang-ahensya sa gobyerno ang Operation Likay Baha kung pagpanglimpyo sa mga baradong drainage. Ang operasyon gisugdan sa Barangay Bulwa, gumikan sa mga dakong kanal kilid sa National Highway sa maong barangay kung asa makita nga napuno na sa basura ingon man mga sagbot o sa kini sa nakitang hinungdan nga mulapaw ang tubig panahon nga mubaha. Atong nabantayan kani adto sa may laging miagi mga tuig nga kung doon na kita'y programa sa mga paglimpyo sa kanal, usahay padaran lang 5 katao o 4 katao dalag pala o piko. We are not doing that this time. Massive and extensive kining canal cleaning, declogging program sa atong dakbayan. Human ang Barangay Bulwa, sunod nga atuan sa mong operasyon ang Barangay Kauswagan, Bayabas, Bonbon ug Barangay Patag hangtod nga maabot sila sa District 2. Gigahinan matod pa og dili moubos ngadto sa napulo ka adlaw ang matag distrito aron malimpyo gyud ang mga kanal. Sampol lang ni sa ato mga katawhan nga dili ni masulbad ang problema sa baba sa gobyerno lang kun dili nakita nato ang problema gyud nganong gababa tungod kay daghan kayo makita nimo mga dagang sako, mga basura, mga solid materials so plastic na ada mo nakabara sa atong mga kakanalan no nga dagko naman to atong kanal. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.